Aduna ka ba'y kalibog sa imong pagtuong Katoliko? Hatakan o konkretong tubag o katinawan ang imong pangapangutana sa pagtulun-ang Katoliko. Dinhi lamang sa programang Ang Tingog sa Matuod nga Simbahan. O karon, ania ang inyong tig-panalipod. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsunan sa pagtuong Katoliko. Welcome sa pinakaunang episode sa atong programa, Ang Tingog sa Matuod nga Simbahan, alang sa kitinawan sa pagtuong Katoliko. Apano na ito patighog o padayon ni mga programa ato sa sugdan sa pag-ampo, mangayot ang grasya sa Ginoo aron tagakita kalingkod kadasig dinhi atong pagsibya o pagpasundayag, pagpahibaw sa katawhan bahid sa atong pagtuo. Palihog manindog ang tanan. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namong langit nun, nagasimba ug nagadaay kami kanimo, kay ikaw man ang among buhing Diyos sa langit ug sa yuta. Aniha kami karon alang nining among programa sa telebisyon, radyo ug sa social media nga mao ang tingog sa matuod nga simbahan. Aron sa pagpakaylap sa imong balaang pulong sa kinabuhi ngadto sa imong katawhan. Uban ni kami ug lamdagi ang among mga hunahuna aron kami makahatag og maayong pagtulunan ug masabtan usab sa tanan ang kamatuoran mahitungod sa pagtuong Katoliko diha sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia Katolika. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog sa pagpaglingkod. Una tayo patighog ng atong programa ato sa ilhon ang atong mga kauban o atong ipailalan ang gulingon. Magsugod ta diri sa atong mula. Mayong hapon sa tanan. Ako di ay si Arnulfo Lutog, Presidente sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Mati. Gikan ko sa San Nicolas Tolentino Cathedral. Next, Brad. Ako di ay si Achilles Kilab, Steward sa Don Bosco Parish. Brad. Mayong hapon brother, ako si Roland Dalagan, Internal Vice President sa CFD Mati Chapter, nagikan sa San Nicolas de Tolentino Cathedral. Brad. Mayong hapon sa tanan, ako din si Murata III, Secretary, gikan sa parokya sa San Isidro Labrador Parish, Bato-Bato. Mayong hapon sa tanan, ako dahil si Ninyo Tatoy, Auditor sa CFD Diocese of Mati from St. Vincent Ferrer, Lupon, Paris. Mayong hapon, Father. Ako din ay si Ramon Ampilanon, Steward, taga San Ignacio de Loyola Parish, San Ignacio, Manay, Davao Oriental. Ako si Jaser Algin Ardelos Reyes, Vice President External gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer Parish, Lupon. Mayong hapon sa tanan. Ako dia ito si Marlon Tumanda, gikan sa Sacred Heart of Jesus Parish, Lambahon, Baganga, Davao Oriental, o usa ka steward sa Catholic Faith Defender, Diocese of Mati. Okay. Wato na pailayan nato pagulingon, mo ni ang mga mag-uugmad nining atong pagtulunang Katoliko aron maghatod o pagpahibalo, pagpakisayon sa itong mga kaigsunan na mga kalibog. Nahimugso gilusad kining maong programa sa TV, radio o FM tungod sa dakong hagit ug paginahanglan alang sa katinawan so pagpatinaw sa mga doktrina sa pagtuong Katoliko ug sa tradisyon nga atong gihuptan. Walay doktrina sa pagtuong Katoliko nga dili mabasa ug masabot sa Biblia. Ug nahimo kini nga pagtulunan ug hiyuptan ingon nga tradisyon sa simbahan Katoliko nga gitudlo sa otoridad sa simbahan ug magisterium. Ang tingog sa matuod nga simbahan usa ka mahinungdanong programa aron pagpamatuod o pagpadayag sa kamatuoran. Ilabi na tungod sa kadaghan sa mga simbahan nga mibutho o mitoy hakaw karon
na matud pa ni Father David Ulusi sa iyang Faith Digest, resulta sa iyang research, there are at least 39,000 different Protestant denominations in the world today. And all of them express personal opinions and they all interpret Scripture individually. Dili gayud kalikayan nga makahatag kini og kalibog pagduha-duha alang sa wala masayod sa kamatuoran may tungod sa matuod nga simbahan. Busa aron pagpagisayod sa atong mga kaigsunang Katoliko, ilabi na nitong nakasinati sa mga kalibog ug pagduha-duha ani ang tingog sa matuod nga simbahan nga magasaysay kaninyo sa kamatuoran sa mga doktrina o mga pagtulunan sa simbahang Katoliko nga hiyagom sa bulong nga makalilisang nga pagsaway kung pasangil nga kini napuno sa kasaypanan. Ang sayop o bakak nga pangunahuna kung balik-balikon pagsulti mamahimong tinuod niyadtong wala masayod. So busa matud pa sa panultihon sa Latin, nihil potest esse diuturnum coe non subsit ratio, ang huwad mao walay prinsipyo nga mulungtad kunang pangatarungan wala magmando. Busa minanduan sa magtutukod ug nagudbag-ugman nining simbahan Iglesia Katolika nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, kinahanglan gayud ang pagpanalikod niini ug pagtubag sa mga pangutana. Diha sa unang Pedro kapitulo 3 versikulo 15 nagpamatuod, pangandam kamo kanunay sa pagtubag kag bisan kinsa nga magpagisayod mahitungod sa inyong paglaom. Ang tingog sa matuod nga simbahan usa-usab kapag dasig ngadto magkaigsunang Katoliko nga nagkaluyo sa pagtuo. Kasulat ni Apostol Judas Tadeo, kapitulo 1, versikulo 3, siya maingon, gibuhat ko kini aron pagdasig kaninyo sa pagpadayon, pagbalaan sa pagtuo, nagihatan sa Dios ngadto sa mga balaan. So kini mo programa ang tingog sa matuod nga simbahan na alayon sa nabagong pagsangyaw kun new evangelization nga mao ang paghatod sa ebanghelyo ngadto sa atong mga kaigsuonang Kristohanon. Ilabi na niyadtong wala na magpakabana o wala na nagbansay sa pagtuong Katoliko. Kaya ang katuyuan ug tumong sa new evangelization mao ang pagpabalik sa kadasig o kasibot diha sa pagtuo. Mga new evangelization magtubag sa timaan sa panahon pinaagi sa paggamit og bagong kahimanan, bagong pamaagi ubos sa lamdag sa kahimtang hagit kasidatian sa atong panahon karon. Ug unya ang ayan nga ang simbahan mahibulog mo gamit sa bagong kahimanan sa media ug teknolohiya aron matuno ang mensahe ngadto sa bagang ihap sa katawhan. Kini mo diyang hagpat gikan ni Father Nestor Morata kanang author ng manual GKK manual page 1 volume 1 page 26. No kabahin sa new evangelization ang pagmugna sa programa pastoral alang sa pagsangyaw o pagtunod sa mensahe sa ebanghelyo. Kikinahanglan ang nabagong catechesis o renewed catechesis alang sa nabagong evangelisasyon. So gisabak nining mong programa ang tigog sa matuod nga simbahan ang paabot nga kini Christ-centered nga maghatod niadtong nakadungog sa suod nga pagrelasyon sa Dios. Diha sa Second Plenary Council of the Philippines 157. Padre, nagisgot ka man og tingog sa matuod nga simbahan. Unsa man di ay ang tingog sa matuod nga simbahan? Ang tingog sa matuod nga simbahan usa ka programa nga gilusad ug makita kini sa TCTV, Trinity Cable TV, Facebook, ug madungog sa radyo, Heart to Mary Station ug sa DXDB FM alang sa katin-awan sa pagtuong natong Katoliko. Pagpasabot ug pagsaysay sa doktrina sa simbahan ug sa tradisyon nga gihuptan niini ug pagpanudlo sa otoridad sa simbahan nga mo ang magisterium. Busa ang tingog sa matuod nga simbahan usa ka pagsangyaw nga naalayon o nahaom sa nabag-ong pagsangyaw new evangelization nga mao ang paghatod nining maong mensahe sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan. Kanang giingon nimo nga matuod nga simbahan, Brother, unsa man ning matuod nga simbahan? Atong tubagon na Brad, no? Ang Santa Iglesia
nagtudlo nga si Kristo sa dili pa siya sa kalibutan, nagtukod og usa ka iglesia aron mo'y mo padayon sa iyang buluhaton sa pagtudlo, sa pagdumala ug pagbalaan sa iyang katawhan ug nga kini maila nato nga mao ang Iglesia Katolika. Gani dinhi sa atong Biblia atong mabasa diha sa Mateo 16:18 ngadto sa 19. Diin man ni sukaranan sa ato ang pagtuong Katoliko. Dinhi mabasa nato, busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. So klaro kayo mga igsoon nga naa gid sa Biblia mabasa nato nga ang matukod nga simbahan makita gid nato mao gid ang Iglesia Katolika. O gani dinhi atong nadungog nga ang gihatagan og otoridad sa atong Ginoo nga may mangulo sa iyang simbahan iyang gitukod mao si San Pedro. Ug dinhi sa listahan sa mga Santo Papa sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan nga gihan-ay ni Reverend Father Nestor Morata, diri makita nato no nga bisan pa pud makita pud nato ni sa mga Facebook or sa internet nga ang una diri nga ato ang Santo Papa mao gyud si San Pedro, no? O gisundad po na siya ni Saint Linus. O kini sa Saint Linus mabasa ang iyang pangalan diya sa Biblia. O sa pagbasa sa Biblia, makita nato nga klaro gyud kayo nga ang ato di ay ang ikaduhang Santo Papa naa gyud ug dili malalis. Sige daw Brad pakibasa. 2 Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 21. Paningkamuti pag-ari dire, sa dili pa ang tingtugnaw. Si Yubulo ug si Prudente, ingon man si Lino ug si Claudia, ug ang tanang kaigsuunan, nangumusta kanimo. Okay, so klaro gyud kayo nga naano, lino nga gisgutan din na. O gani, naano po din no, ang ikaapat nato nga Santo Papa, mao si Saint Clement I. O mabasa po ni sa Biblia. Asa na to ni mabasa, Brad? Mabasa po na, bro. Nadiri ni sa Filipos, Kapitulo 4, versikulo 3. Ang pangalan ni Clemente nagyod, niyo dire. Ug ikaw, usab, matinumanon kong katabang, buligi kining mga babayhana, kay nagbudlay sila pag-ayo, uban kanako, aron pagsangyaw sa Ebanghelyo, uban ni Clemente, o sa tanan kong katabang, kansang mga ngalan, nasulat sa basahon sa kinabuhi. Nagid ang pangalan ni Clemente, bro. So, klaro gyud kayo na ang listahan, ang kutay gyud sa tanang Santo Papa sa tibuok kalibutan, naa gyud kompleto, nagsugod na siya kang San Pedro, o karon sa atong kasamtangan ni Santo Papa, nga mao si Pope Francis, nga karon naa sa Roma. Okay, Brad, padayon ta ni ining pag-isgot nato sa matuod nga simbahan kung matuod nga iglesia, no? Ato man nabati din na sa Ebanghelyo ni San Mateo kini ang imong gibasa. So usa ra gid ang iglesia o simbahan na gitukod sa atong Ginoo. Yes. Dili gidaghan kay tukuron ko ang akong iglesia, dili kay akong mga iglesia. Tinuod. So usa ra gid ay. So karon atong hatagan pagpasabot kung unsa ning simbahan kun iglesia. Aron ang atong mga kaigsoonang Katoliko nga wala gyud hanaw kung unsa ning simbahan, at least sila mahibalo sa kahulugan niini. So mao na ato karon hatagan sa pagsabot ang kini gitawag nga iglesia kun simbahan, no? Ang pulong simbahan gihubad sa Latin nga ecclesia, gikan sa Grego nga eklen. Nagpasabot gitawag aron magtigom o nagtigom sa katawhan, no? Catholic Catechism of the Catholic Church 751. Busa dunay duha ka termino ang gipasabot ni imong simbahan. Una, garang tugon gitawag nga kahal, o ang ikaduha ecclesia dinha sa bag-ong tugon. Kanato mabasa na diha sa Catholic Catechism for Filipino Catholics, no? 1355 nga kini pasabot nga katawhan sa Dios ging pondok o tigom nga gipatawag sa Dios. Gihatagan og gibugaton ang lihok sa Dios nga nagtawag sa katawhan. Ang simbahan o ang pundok sa katawhan nga dunay pagtuo
Ang Dios nagtawag kanila aron moambit sa Dios ng kaayo ug gugma ni Kristo. Father, unsa maning simbahan nga gitawag isip misteryo? Bro, isip tubag ka na bro, kaning gisulat ni Father Morata nga GKK Manual number 1. Ingon dia, ang simbahan isip usa ka misteryo, wala magpasabot nga dili nato mahibaluan ug masabtan. Apan usa ka matuoran nga dili nato hingpit nga masabtan. Tungod kay daghan pakitag angayan nga makatunan. Nasulat kini sa National Catechism Directory of the Philippines, no, page 200. Bisan pa mga theologians migamit sa biblikanhong paghulagway sama sa gingharian sa Dios, katawhan sa Dios, lawas ni Kristo, templo sa Espiritu Santo. Unsa ang simbahan tungod kay dili mabugko sa usa ka pagsabot ang pulong nga simbahan. Ang simbahan isip misteryo dugang gipasabot o gipalambo sa termino nga sakramento. Tungod kay sa iyang pagkalambigit kang Kristo, ang simbahan usa ka makita nga timaan o instrumento sa suod nga kahiusa sa Dios ug sa tanang katawhan. Nasulat kini sa Gaudium et Spes, paragraph 42 ug sa Catechism of the Filipino Catholics 1366. So sa ata mo adto sa sunod nga mangutana ning atong programa tingog sa mga simbahan ato sang pasalamatan ng mga na-involved niini. Din labi na sa nagpasiyugda niini, din ang atong mahal nga obispo, Most Reverend Abel C. Apigo Didi, ang Diocese of Mati. Kadi may magduso nga mopalanog dining maong tingog sa simbahan tungod kay daghang mga tao karon nga diin ubos sa kalibog tungod dinhi kadaghan sa simbahan nga mituy hakaw. Gani doon na yung mga bagong abot pod nga mga Orthodox kunuhay sila pare, pero di ko tinuod nga pare. Kanya mo pamatuod nga sila. Mao ang tinuod nga simbahan. Mao na ang atong bispo nagpahigayon nga diin mapalanog kining mong programa. Kay lagi ngadtong wala masayod kung maminaw sa mga bakak, balik-balik sa pagpamatuod, may hugyod, may itong pawak sa dili maayo nga dalan. Busa ito pasalamatan sa sama sa aking atong mga obispo nga di nagpasiyugda niini o sa mga kawan sa kaparian ang sponsor na itong programa karon sama ni Padre Jojo Basilan, ang kura paroko sa Sigaboy, ug usab si Father JV Joel Vidal sa parokya sa Bato-Bato, kura paroko, ug usab ang akong kaubang pari, ang akong kura paroko si Father Lulong Turuba sa indakong suporta nini mong programa. Nga bisan gani karon ng tampungan nga doon na may mga kalihukan pagyahatagan niya higayon nga diin mahapahalo na ug madusad kini mga programa. Ug usab kang Father Ricky Siblos ang kura paroko sa Cathedral. Ug usab ka Father Jong o George Kahis kura paroko sa Baganga ang mitabang usab niini ug kang Father Ed Banyo ang kura paroko sa Banay-Banay. Nga din tipik mo sa kabahin sa aron magbalampuson kining maong programa. Busa karon itong ipadayon sa itong isunod nga pangutana. Brad Jasin. Father, nag-isod ka man kanina, ang simbahan isip sa kaminto sa kaluwasan. Unsay buot ipasabot ni ana? Dinhi usab sa manual nga gihagpat o gitagik ni Father Nestor Morata, GKK Manual 1, page 1. At doon pa niya, binase sa balang kasulatan ug sa tradisyon. Ang Konseho Vaticano II nagtudlo ng simbahan na nagapanaw sa kalibutan, di kinahanglan alang sa kaluwasan. Siya gitawag nga panukarang sakramento o fundamental sacrament alang sa kaluwasan. Lumen Gentium, page 9, and Gaudium et Spes, page 45, o Catechism of the Catholic Church, 776. Ang simbahan mao ang buhing presensya sa Dios. Catechism of Catholic Church, 775. Si Kristo ang tigpataliwala, ang dalan ngadto sa kaluwasan ug wala na lain nga ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Buhi ang iyang presensya anadiha sa iyang simbahan nga gitukod. Matthew 16:18 itong nabating Ebanghelyo kaganila,
O 1 Timoteo 2:4 ngadto sa 5 ug dinha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 4 bersikulo 12. Ang simbahan sa katimaas sakramental ug kahimanan sa labing suod nga paghiusa sa Dios ug sa kayusahan sa tanang katawhan. Again, Gaudium et Spes 42 Lumen Gentium 1 nga si Kristo naghimo sa simbahan nga usa ka timaan ug malukpanong sakramento sa kaluwasan ug simbolo sa atong pagpakighiusa uban sa Dios. Timaan sa kayusahan sa tanang katawhan ug sa atong kaluwasan. Lumen Gentium 48 and Catechism Filipino Catholic 1365. So again, ako ngayong si Brad sa pagbasa nining ang simbahan isip sakramento. O, kani ba kaning ang simbahan isip usa ka sakramento, kini naghiusa sa makita o dili makita nga bahin sa simbahan. Ang simbahan usa ka makita nga tinukod og hinanay nga katilingban nga nagpadayag sa espirituhanong katilingban. Adunay tawhanon ug balaanong elemento ang simbahan. Catechism of the Filipino Catholics 1368. Isip sakramento, ang simbahan nakiglambigit ngadto sa mga dili Katoliko. Labi na karon padar nga Year of the Ecumenism, di ba? Dialogue. Sa dili pagsalikway sa kamahinungdanon sa makita nga simbahan, kini nagtabang sa pagpasabot nga ang grasya ni Kristo naglihok gawas sa tinukod nga simbahan. Ang simbahan isip sakramento gigamit ni Kristo isip instrumento sa kaluwasan sa tanan o gipadala ngadto sa tibok kalibutan isip kahayag ug asin sa katawhan. Lumen Gentium number 9 o ang Catechism of the Filipino Catholics 1368. Padar. Unsa man ang mga timaan sa matuod nga iglesia? Okay? Panguntahan ni mo, Brad, unsa man ang mga timaan sa matuod nga iglesia? Ang tubag niya na mo ni, una, doon na kita'y upat, no? Upat ka timaan nga gihuptan sa atong sa matuod nga iglesia. Una, usa og panaghiusa. Kini nagpasabot nga si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia, dili daghan, no? Ug nini mo iglesia, ana ang panaghiusa. Si Jesus nagampo sa balang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Si Jesus nagampo, balang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw gako usa lamang. No? Babasa ka na sa Juan 17:11. Nalakip niini kining mosunod, kayo saan sa pagtuo. Tanang mga sakop nagtuo nga managsama sa pagtulunan. Ingon dinhi may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang ka paglaom. May usa lamang ka Ginoo ug usa ka pagtuo. Nga diha mabasa nato sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 5. Ang tinuod walay laing ebanghelyo, apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagmagsamo kaninyo sa pagtinguha, pagtuis. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamo kaninyo og naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo, kon may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Galacia 1:6 ngadto sa 8. Ang ikaduha, o kini gitawag nga santa kon balaan. Apan kun mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari o ang mga balaang nasod. Diha sa 1 Pedro 2:9, ingon diri nga ang iglesia balaan, gumikan niini nga sa mga katarungan. Una, si Kristo nga iyang magtutukod, balaan o tinubdan sa pagkabalaan. Kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. O kung balaan ang mga gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga.
Ang ikatulo mao nga Katolika kun makailapon. Si Jesus mingon, busa panlako kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong mga tinunan. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28:19 ngadto sa 20. Ikaupat, mao kining apostolika. Kini nagpasabot nga ang matuod nga iglesia adunay walay bugto nga kutay sa iyang mga pangulo nga nagikan sa mga apostoles. Ang mga apostoles gihimo ni Kristo nga mga pangulo sa iyang iglesia. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles. Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. Og sila gisuloban ni Jesus sa gahom sa pagtudlo, sa pagdumala o pagbalaan. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Juan 20:21. Apan taliwala sa mga apostoles gipili ni Kristo si Pedro, isip mo ilabaw nga tigdumala sa iyang panon. Ikaw si Pedro sa ibabaw ni ining maong bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan ngani ang gangaan sa Hades dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ngadto ni Pedro ang mga yawi sa gingarian sa langit, ang imong gapuson dinhi sa yuta, gapuson usab didto sa langit, o ang imong hubaron sa yuta, mahinubaran usab didto sa langit. Mateo 16:18 ngadto sa 19. Aron makapadayag ug unya masabtan sa mga tao nga unsa ning pagkausa taliwala sa daghang mga siktang Kristiyano o nagkalain-laing mga simbahan. Kita maisugong nagapadayag sa pagtuo ang simbahan usa. Mabasa nato na again sa Official Catechism of the Catholic Church 813 ngadto sa 22. Ang simbahan usa. Una, gikan sa iya mismong tinubdan ang usa nga buhing Dios diha sa tulo ka persona. Ang simbahan dayag nga bisibol isip usa ka katawhan sa kayusahan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So katong atong gibasa kaganina nga ebanghelyo, no? Magpamatuod, no sa rin magtutukod din ng simbahan. Ngatong ato ning gibalik-balikan aron natong masuta gani o nato basaha ang mga kasaysayan kun history nga magapamatuod nga kini mong simbahang Katoliko tinukod ni Kristo ug unya mapadayonon kay do naman goy mga gipadayag pausbaw dinha bisan gani sa YouTube nga kuno ang katong simbahan nga gitukod ni Kristo na humana wa na mapadayon apan dili nila kalikayan nga ang kasaysayan musulti nga ang kasaysayan mo pamatuod nga wa maputol ang maong linyada gani ipakita kaganina gibasa ang listahan sa mga Santo Papa ang kutay sa pangatungdanan ng simbahan wala maputol no? Pasalamat ta kang Father Nestor nga naghagpat o nagtagik nining maong listahan mga Santo Papa pagpalit ka mo nining maong libro barato ra kay kini makatabang kini kanatong mga Katoliko aron pagsuta ug aron pagpatinaw sa atong pagtuo nga diin nabulog sa mga pagsaway nga kuno sa kasaypanan ang mga pagtulunan. Busay kaduhang punto, ang simbahan usa diha sa iyang gitukod nga mao magtutukod nga mo si Jesucristo. Kinsa mianhi aron pagluwas ug paghiusa sa tibuok katawhan, nangaliw po ngadto sa Amahan nga mag-usa unta ang tanan sama nga ikaw Amahan ani kanako ug ako anaa diha kanimo. Ato daw ang basahon ng Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 17 bersikulo 21. Aron pagpamatuod 17:21. Juan aron pagpamatuod ug padrason nining maong pangatarungan. Si Brad. Nadiri Brother. Juan 17:21. Nagampo ako nga mausaunta sila Amahan. Mausaunta sila dinhi kanato ingon nga ikaw ani kanako ug ako anaa kanimo. Aron mo to ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. So atong nabati Brad, nagkausa. Mismo si Kristo nagampo. Nang iyang gitudloan iyang gitun-an. Gipakitaan sa kabubuton sa Dios, gipadayagan mausa diha kaniya, no? So mo na nagtukod sa Eucharistia nga nagkahulugan og nagmugna sa kahiyo sa simbahan.
nagihusa sa tanan, pinaagi siyang bag-ong sugo sa gugma. Palihog basa ng Juan Kapitulo 13, versikulo 34 doon. Juan 13:34. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugma ay usab kamo. So atong nabati nga diin naghatag siya og sugo aron mabugkos. Mahimong bugkuson kita diha sa gugma sa Dios. So mao na ang kahiusa nga gipadayag sa kausa sa simbahan. So sa bagong kasabutan ngadto sa kayusahan sa pagtuo, paglawom ug paghigugma. Ang talikalan sa kayusahan sa simbahan tataw nga nagapadayag diha sa kasulatan. Ang mga Kristiyano naghugpong sa kalawas ug sa espiritu sanlit anayo sa Ginoo. Basahan ng sulat San Pablo ngadto sa taga-Efeso Kapitulo 4, versikulo 4 ngadto 6. Efeso Aron pagdason, Efeso 4, versikulo 4 ngadto 6. 4:6. 4 ang 6. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tawo nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa gibahin-bahin ni Kristo. So sa laktod nga pagkaistorya lakbit ug saysay nga ang simbahan usa. Usa giusahan diha sa pagpadayag ug sa usa ka pagtuo nga nadawat gikan sa mga apostol. Tungod kay walay kutay ang pagpangatungdanan, ingon man way kutay ang serbisyo, pagpangalagad, nga diin una gisagon ito San Pedro, hangtod sa mga sumusunod na hiusa kita din ha sa pagtuo. So sa lakbit, ang simbahan usa, diha sa pagpadayag o usa ka pagtuo nga nadawat gikan sa mga apostol, nga diin ang kutay sa pagpangalagad, wala mabugto, wala maputol, o diha sa katilingbanong pagsimba sa Dios, ilabi na diha sa mga sakramento, o diha sa inigsoong panagduyog sa banay sa Dios. Muna, ang simbahan, nagpadayag siya ang pagkausa, diha, gani din ha sa liturya. Apano na tamo, padayon sa sinong programa to sa pasalamatan ang mga tao nga diin tipik ug kabahin dining kalampusan dining maong programa ang tingog sa matuod nga simbahan. Una, ang mga staff dining maong studio sa ni Brother Rocky o ni Brother Jeffrey o ban pa mga technician nga dinhi, no? O si Father Alpe ang direktor nining maong istasyon sa radyo nga diin usa-usab nga ihatag kanato uyon o paggamit nining mga pasilidad nining maong studio. Atong maninaw dili lamang sa Biblia kita ingon tampo na nagsinati bahin sa sinugdanan sa simbahan matuod nga simbahan Katoliko. Kundi sa kasaysayan sumusulti ka nato kung sa katinuod kini nga naman kay kuno lay kini kasaysayan wala tay kihibalo padungan kinahanglan kini kasaysayan butungkan sa tinuod sa gigikan unya mo sila na putol bago na kini ni ihapon ang simbahan karon ingon tungod kay naputol ang mga simbahan human sa mga apostoles mo na dunay simbahan ng mitong ha reputana lagi din at kining simbahan Katoliko matong panila wala padayon anong misulti man ang kasaysayan anong ipadayag ang kasaysayan gani din na sa listahan sa mga santo papa na ihagpat ni Reverend Father ni Suburata mga magkaigsunan aron kita mahibag sa atong pagtulunan kung panahon palit kita niini kining manual nga again gitagit ni Father ni Suburata gisaysay din ang simbahan. Hindi naman kita makapaminaw din ni mga television kundi sa radyo or makabasa kita din itong tagbalay. Nga naman, matong pabitaw ni Santo Hieronimo nga karoon dawa kung isa ulo kanyang anibersaryo, ika-1,600 years, hindi kanya tumisuko siya, ipapadamasok sa pag-ubad sa Biblia, hindi sa Grego, nga sa Latin. Kaya kita official translation, matod pa niya, ang ignorante sa Biblia, ignorante sa Kristo. Ignorance of Christ, of the Bible, is ignorance of Christ. So mga makaigsunan, ang habit kanatong tanan mga Katoliko, ang pagkabanaan na kita. Nga naman, kay kung kita na wala masayon, kanunay makadungog nining bakak, hindi pa matuod, posible, alam din mga masayon, sakto sila. So mga kaigsunan, salamat ng programa nga din, iusa,
Anton nato kini mapadayon diha sa matag Domingo atong mabati sa inyong panahon sa pagpahulay atong maminaw kita sa TV o diha sa Facebook, ilabi na sa radyo o sa FM, no? O paminawan nato kini mong programa. Tingali ato ni masasan tuhon uban sa dili mga guwapo kayo ng mga milyo. Dili ako si Defenders Mati Diocese Mati Chapter. Ngayon, naghatag silang panahon, silang talentong bahandi. Dari sa Kalaypon, taga Boston, Lambahon, ang narinhi, si Brad, Aaron, ato palakpakan, Stewart, o si Brad, Ramon, ako pariente, ikan kasin. O si Brad, Romel, Pariente, Brad Kasin, Tandis Ferrer, kepelakpakan si Bradinho, Tandis Ferrer, o si Brad Roman, Bato, o si lagi ulit sila. O si Brad Gilab, o si Brad Holland, Dalagan, hindi profesor sa State Dorso, no? O si Brad Arnulfo Lutong ang presidente sa ang way puas na nagaserbisyo. So again, nato sa mga parokya kung talusan ng mga seminar bahay sa Catholic Doctrine Seminar, ang grupo sa Catholic Defender andam mo serbisyo kanini. O sa inyo tanan, salamat o dalaygon